sa panahon ng latest news. Dahil sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning Sir Ayel. Og sa tanang sukinting paminaw. Mao kini ang pinakalang kalambuan sa itong panahon para karong adlaw. Ang southwest monsoon o habagat ang mo'y nakaapekto karon sa kasadpang bahin sa Luzon ug sa Visayas. Ug tungod ani ang tibok probinsya sa Palawan lakip na ang Western Visayas kay makasinati og mandag-umon nga kalangitan nga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga palugdog kilat. Samtang dinhi sa Metro Cebu lakip na sa nabiling bahin sa Visayas kay makasinati tag panagsang panganuron ngadto na sa mandag-umon nga kalangitan na tsansa sa mga lumlabay na ulan ug mga panugdog kilat. Ug base sa atong weather radar karon may mga pag-ulan dinhi sa may munisipyo sa Dalagit, Alcoy ug sa Uslob. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto na sa kasalangan nga hangin ang gauros ikan sa habagatang kasadpan ngadto na sa habagatang silangan ang mapasalabi sa tibok Visayas. Di ang balod sa kadagatan malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Subo atong dagat motaob karon alas 10:08 sa buntag nga naikalaumon 1.83 meters ug munas unya alas 5:42 sa hapon nga naikamawon na negative 0.28 meters. Dinhi sa Metro Cebu atong temperatura para karong adlaw mag-range kini gikan sa 28 to 34 degrees Celsius. Ug atong maximum heat index para karong adlaw posible moabot og 42 degrees Celsius. Matong sunrise ganiyang alas 5:22 sa buntag ug atong sunset unyang alas 6:04 sa hapon. Ug mo lang ka natong latest weather update gikan sa Botan sa Pag-asa kini si Manny Jan Agbay, may buntag. Salamat Sir Manny, may buntag sa Pag-asa. Okay sir, good morning. Mao kato si Sir Manny Jan Agbay ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw nga Huwebes, Hunyo City tuig 2024. Mga kinahanglan. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay ug mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Panahon ng latest news, balitagikan sa TV stations. May pangukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaon sa'yo sa kabuntagon.